unsa gyud ang koneksyon sa kalibutan ngadto sa Ginoo. Kaya ang Dios Aman kabuhatan man. Ang Dios Amahan Yahweh, siya ang susi tanan. Kumbaga adlaw, bulan, dagat tanang mga naa sa sulod sa universo, iya na sa Dios Amahan. Ang ato adre earth na ni ato adre. Di ba? No? Ay Venus. Kumbaga diri naghari si Kristo. Di igod ko Ginoo, igod ko magsulti. Di ba? Igod ko magsulti. May manang mga pastor, mga pare, gani mo ni tinuod, dili buhat. Di ba? Nga hindi ko masabtan sa tawhanon kay kung nata sa simbahan at una sulod na ta sa simbahan mo na simbahan dili ang simbahan templo sa Dios kung kasing-kasing pahuro na to si Kristo sundon ang simbahan sundon na nga wala lisod lipat-lipato nila ang mga tao parang wala yung nga sige kung ingon niyo wala ko nakigbatok sa simbahan wala ang kinaiya sa tao hindi gusto. Pero sa kuha, kung patambal, di kung patambal nun, di ka mabalaan ito sakit. Ito sada. Di pa ka, anak, masultian ka, di ba? Tama agad. Unya, pa ka kung mamatay. Manang sahay. Kasi kung saan pa natog luho dito, nag-rosarita, nagkantatang ama na mo, wala ta nagbuhat. Naman nas Biblia, di madungog na ko yung pag-ampo ko doon, kami dito yung sa gasto-gasto lang ka atong nagpa-ampo-ampo dito. Nga, kalahubog, sa lawayon. Wala dito bisa itong ampo-ampo dito. Wala puputan. Kadili man ka. Wala yung naman imong kaluwasan. Naman ang akong iingon nila. Buhat mo, ako, magtatabang lang ko. Nagsulti ko sa kamatuoran nga kinahanglan. O paubos, ayaw panglipak, ayaw pagkukom, ayaw pagpataas, ayaw ko gamitang mahimuka mo nga lang doon. Nga, ang Katoliko, nagamit ganig mga rosary. Nagamit ganig cross. Nagamit ang isamahan namo nga sulat ni Mateo Lucas. Mga batuman ang pagbuot din sa niya dito man. Pasaylo kami sa mga salainon sa pagpasaylo. Nakapasaylo ka? Di ba man no? Dito ko man si Mama Mary. Ingon ko sa Mama Mary. Digamit nila ako nga pasahay. Naong ni Mama Mary sa katong balay ang kinaiya. Nga ini Birheng Maria, naani mo. Ano ang pa-Diyos? Kung sa mag-unsa raman to, ribulto raman to. Unya, kung nagsige mo away, pamalika, sige mo, pag-away din siyang balay, dili si Mama Miri ang butang niya. Ang kinaiya sa yawa. Ano nga sa'yo mag-isige kung ingon niya. Bisa pang tanan nga mga ribulto, tanan nga naong ni Papa Jesus, gituyok sa imong balay. Unya, kamong pamilya, wala nag sa pakay, sa tinunggulan, no? Na, di ba, minsan, hawa ko din panimali kay yawa, impirno ko din panimali, no? Pero daghang mga ribulto. Buti masabot. Ang templo sa ato, ang kasing-kasing. Tama agad. Paubos. Trap na, itong magad dyan na. Kung asawa ka itong diri na. Tupisig. Ya, kana, mga reliyoso na. Hindang nabiyaan na dodo, dito masapiyak na balay, galing. Dodo ito na bisapiyak. Dito po, hindi mag-asawa ka dahil bahin. Ang bata ni mo, ino na niyo mag-pasandain na ino. Asawa. Yung kay, mo na yung naghatag o bandi ni mo. Diya ka nagkapasayo. Tama kaya, abot sa panahon. Ginapang pa yung pirang lain, ginapang karaos, ginapang ano ba. Hindi, tanawa. Iwalas dodo yung bato ay kung batuan ko, pag magwanan, mapailan kaso. Ano ba, ano na, sige na. Okay lang sa kaso. Okay lang kaso, kay kaso, pwede na ni mo na may sentensya. Ang kuya, ang kaso ni mo dito sa impyerno, nga wala lagi katapusan. Tama? Okay, tama. Wala yun sa Ginoo nga, ayaw kadloki ang mupatay sa imong lawas. Ang kadloki ang mupatay sa imong espiritu. Kung bugbugon ka na niya, anak, tugod anak, sige. Bayan na dodo. Bay ilang. Panghakot niya mga tanan ng gamit, butang to spiyak balay. Hamak mo na, nasa Biblia, nasa kano. Mahurot man laghakot ang mga balas sa baybayon sa mga lumigas. Dadon sa kinatumian sa bukid, dili pa mahuman imong pag-anto sa kalay sa impyerno. Dump truck gani sa sapa gani wagi kahurot, dump truck ng gihakot.
Tama gid. Nga mo ni may kambyo nimo sa isa ka katos ka tuig nimo ris kalibutan nya Ay, nako. trilyon o libuan ka tuig tuwa ka sa impierno naglangoy-langoy. Sabi ko, ay, diyan, mati diyan sa mga mga istorya. Wala man dir kay diya ko sa simbahan sa anang mga pare obispo ka uban nako napay mga pastor amigo nako. Daw ay mag- Kalibutan nimo na. Ay, man kasi. Pagdawat ako sa espiritu, multi ka ako sa lahat. Ako wala ko nag-entrahe. Tanda ni asawa na ko. Ay, hindi ko konformidad na muna. May kasagaran na ba ng Tanan nga gamit. mga baon ra ba? Mo ini reliso kay. Yung may sub. May sub. Ba? Sabi ko pa naman. Ay, nagapit is malay kung gapit pa diyan. Malay ganyan ko dahil kaditsi na doon. No? Sige, balik ta diya kay sa puro sa espirituhanon parang mahisgutan na to gyud. Unsa gyud ang koneksyon sa kalibutan ngadto sa Ginoo. Kay ang Dios Aman kabuhatan man. Ang Dios Amahan Yahweh, siya ang susi tanan. Kumbaga adlaw, bulan, dagat tanang mga naa sa sulod sa universo, iya na sa Dios Amahan. Ang ato adre earth na ni ato adre. Di ba? No? Ay Venus. Kumbaga diri naghari si Kristo. Ang iyang kay pinangga niya diri pagyud niya gipahari sa atong kalibutan dinhi. Mo nang naay mga aliens sa lain nasod, sa lain kalibutan. Dili pareha nato panagway. Ato adre na may yuta, tubig, dagat, kumpleto man, balanse man. Dito bisan sa Mercury sa Neptune kanang sa Jupiter, kusog ay nagtuyok ang kalibutan to, di ta mabuhi dito. Og naay mga tao dito, mga espiritu, lain na nga kuan, naa pinaghari nila. Kung baka ba, naay nagunit, nagagovern. Ang govern man gud ginatawag sa govern nagagunit. Para to gobyerno. Oh. Ang gobyerno nato di kanang balaod nato, dili ng presidente. Mo nag-govern. Ang nag-govern sa Pilipinas, balaod sa Pilipinas. Ang nag-govern sa kalibutan nato diri, balaod unta ni Kristo. Kaya si Kristo man ang nagpakamatay. Kumbaga, ang Diyos Aman kaniadto mao ni istorya, mao ni ihang gisaysay nako ako na tugkad na gid nako. Ang Diyos Aman espiritu. Hangin na siya. Nya silbi mga anghel ba? Siya ang tag-iya sa tibok kalibutan. Pulong. Susi. Big Bang lang ba? Trillion years naturok ang kalibutan. Kadugay. Gaya, no? Una na tao po, Abraham anak, dugay. Gibutangan niya og kanang yuta. Karon kay nasudlan mang garbo kay kaning yawa kini si ang kaning ngalan na nato nami pangapalo Lucifer, ang Lucifer. Iyan na sa unang anghel. Kumbaga ba yang right hand? Oh. Kumbaga ba yang katabang yun niya pagpundar sa universe. Murag espiritu ba dili nato sila makita kang murag gahom. Yahweh susi. Mo nang ingon gid na sa ngalan gyud ni sa Dios Aman Yahweh. Anong yawi na? Siya susi sa sinugdanan pa. Susi. Da. Si Kristo tao nagsugod siya anak gikan ni David 140 120 ka tuig una ang tao. Tao na siya pero gikan siya sa huyop. Kumbaga history ba? Kasaysayan. Mo man kabuhatan o kasaysayan. Karon. Manitabo sa kalibutan, nasudlan man sa garbo. Kay sa una nga panahon daghang mga Diyos. Diyosa ba? Diyosa sa langit, o Diyosa anong ana, di ba? May gunit. Mo na sa una nga napildi ang maayo tungod sa gugma sa Diyos. Ngawi. Kay nakita man niya unsang kahuyang samahan sa Yahweh. Kahuyang niya ba? Unsa yang kahuyang? Gugma. Kumbaga ba, pareha itong pag-akgod na ko sa unang itagaan ta mo tsansa. Hindi tagaan ako tsansa sila. Basta dili, bahalang mamatay ko. Basta kamo, padayon na mo sa inyong kailibgon. Anak, taga tsansa ba? Pilo katuig. Huyang siya ba? Murag siya, nag-govern ba? Tanan sa kalibutan. Gisugo ni ihang kuan. Karon gilinglaman niya ang mga anghel. Ang anghel po lumayo kay maay kay sa manulti, dili sulti para sa tuwa. Maay kay sa mudala. Suginan niya nga uban mo na ako. Biyain niyo na si kuan. Biyain niyo na ang Diyos Amahan.
Mo to gidala niya nalingla. Aling lang mga anghel. Oh, nalingla ang mga anghel. Karon kay nalingla ang mga sa Old Testament naman na diya, di ba? Oh, sa Ay, Genesis. mag-asawa, magubat na gaitsong gigarian ba gigarian sa una grabe. Oh, Wala yung mga lalaki sa una kung wala si Kristo, wala yung mga lalaki nga matay natakad kinigbasay. Kini kinsa nagpuyo diri kinsay king ana diri. Sulong na punta sa gingarian batok gingarian. tama gid. Mm. Pero million years na po una na tao si Kristo. Karon kay sa Old Testament istorya na kagmay kay ana dili masulot o mao na sa Biblia nga ang iyang kasaysayan dili masulat sa tibok kalibutan. Sulod. Grabe ang kasaysayan. Karon kay naamay saad man si Kristo ikaduha ang Dios Aman ikaduha gyud niya ang pagbuhat sa kalibutan. Kaya ang kalibutan karon kani ato gilaglag man pinagi sa tubig panahon ni Noah. Naana sa sinulat sa ni ikaduhang sulat ni Pedro. Noy. Kay grabe man to ang mga tao dito samtang 40 ka tuig tong o karon dagay 40 ka tuig ta magparinuy-nuy ta 40 ka tuig daghan kamo matintala mo. Dagan. Daghan matintal. Tama gid. Tama. Hamak mo na nagbuhat si Noy di skid tumbiyan sa kay iya gyud silutan ang kalibutan. Kay ang mga tao wala na nagtuo ni Yahweh. Dito na nagtuo sa garbo ug gapo. Silang man dito na ano padayon namin dito kung nati trabaho dito. Ya. O may pag maminaw ka karon. Mo tong si Kristo gipadala niya. Maabot ang panahon niya padala ng Emmanuel. Ang meaning sa Emmanuel, luwason ng kalibutan. Pinagi sa huyok. Aron yang maipakita gyud nga gimahal gini ang tao, dilain niya diri sa universe, diri sa tuang earth. Pero katong nito nga ato mga kinabuhi, ito ang gitawag ng alien. Kaning mga espiritu na adin dili na ilang lugar ni sa natong tawhanon. Nga giharian ta ni Kristo. Diyon sa pagpakadaog ni Kristo sa iyang pagpakamatay. Nga patay ako na to sa cross. Nadaog siya sa iyang pagkamatay, naghalad siya sa iyang kinabuhi. Kaya talawa karon inyong amahan niyo naghalad na sa kinabuhi, inyo man naghihalaran og laing kinabuhi. Si Kristo nakatiman. Karon nakig-fight sa diri. Wala nakig-fight. Di ba nasa wala nakig-away pinaagi sa espada nga binuhat sa tao. Nakig-away pinaagi sa inyo. So nagpakamatay sa motong giningon niya. Moabot ang panahon na ipadala ang Manuel niya mag-anto siya. Ilansan siya sa krus. Kaya ang tanang mga tao sa unang ilansan sa krus, ang krus sa una, panahon sa mga Hudyo, tunglo. Kung kabatan lang ka, di ka ilansan sa krus. Tunglo ka ng mga tao nga grabe sa tunglo. Wala ka na, no? Mo na nga ang krus karon gibalaan na ni Kristo, dili balaan nga, yang gimahal na, wala. Kung makakita siya sa krus, diya siya makahinungdom mo sa iyang pag-anto sa mga tao. Nga, sa gibuhat karon sa mga tao. Para kung diya ka na disgrasya, diya ka na disgrasya ng lugara. Nabalaan imong lugara na, dili balaan ba? Na history ka diya pa. Ang una-una mo balaan. Karon kay gibalaan, gingon man si Kristo, dito sa taong daotan, dili sa gustong taong daotan na pato. Di gigamit nila. Mo na yapang gikugos ba libuan ka tuig. Hala patuyang mo, paghubog-hubog mo patuyang mo diha. Kay dito ko sa langit. Nadaog siya, dito naman itupong man ang yawa dito sa langit. Didaog niya sa pagpigit-away ni Kristo paghatag siya kung ni hadong na puti sa ni anghel na puti sa kalibutan. Kay dito man si Kristo sa taong daotan. Kay dili man sa gustong taong daotan ng patyon. Amo atong daghang mga tuo na. Tinuuhan na mga Diyos-Diyos niyo. Daghan na po mutumaw nga mga reliyon. Kumbaga ba napulan sila sakripisyo. Daghang pag-Diyos mo na. Kanang reliyon. Gawas katong buotan ka. Pareha ni Kibuloy, sa nga pare. Dili man sila gusto ka ng mga halangbon. Dili sa gusto mo sulod sa langit. Pero katong ilahang gipantikasan, mao pa hinutoy na langit. Pero magpakamatay lagi sama ni Kristo. Napas kabulanan. Yung mga pagkabulahan, bilang-daong naman sila. Langit sila. Karan ang connection sa kalibutan. Ano yung nga, kinayahan, ang imong kinahanglan mo kulik sa kinayahan. Nya kinsa man ang tagas kaliayan. Ang samahan. Di mo kunik, nga may kumaon ka. Pero di pakira, di pakiriingon, mapaytason ka, wala na kunik. Dito ka nakaliwat ni Satanas.
ang kinaiyan nimo gisulod sa tanan. Napildi sa diyan balik sa kalibutan. Kay nagsaan man si Kristo likon ka to dili sa kusog tawtan nga patyon. O nang gisudlan ang gigamit ganito. So daghan ng mga nagbalik na punta sa mga pag-alog Dios. Ang kuyaw nato karon kay sobra kayo Dios kay nagbuhat mo mga ribulto gawas. Oh. Gawas kung ang ribulto inyong ang ribulto giakli mo na siya. O si Birhen Maria, ikaw pud mura po kag birhen nga may ka manurti. Karon mao naman na ang gikuan sa tao ko kung naayo mga simbahan na dito makaluwas dili. Ako nakakita gyud ko sa mga tao dito. Mas lisod kay makakita maluwas tong naa sa simbahan na mapalitasod ka. Mas maayo pa tong talag sa kalsimbahan niya buutan ka. Tinuod jud na. Kaya ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing gilambuan na niya mga simbahan sa una. Sobra pa karon sa sugalan ang simbahan tama. Tama yun. Tara sa ibulo yan sa simbahan na dato. Mga pare o mga Pagaling sa simbahan, pag uli sa balay, oh. Tanawa. Wala halin Nga, simbahan. dili ka musuko ang Dios anak. Suko yan. Nga gigagayaan nito. Oh, gipatay nimo si Kristo. Gusto nimo pirmi ipalansang sa krus. Aman anak ko Espiritu Santo kay ang templo ang iyang gumaa siya. Gumaa ito si Kingon. Tuwa man si Kristo sa dili taong daotan na dili sa gusto patyon. Tama. Tama yan. Tama lang pagpanguros. Ay mo sama. Tama na. Kung nagbuhat. Kay ikaw nagbuhat man ka sa kinay siyawa. Kumbaga di ka buwos. Di ka masundan sa yawa. Kaya dito man sa mga daotan. Libuan ko katuig na yang kalutan, di ba? Ang 100 na nawala nga kardero, itong daotan, dito pa siya nagkugos. Mudapig siya sa daotan. Nga namang dili mo nagdapig sa daotan. Dapigan niya daotan, kaya dili sa gusto katong nga tao lang lago ng mahimo pong daotan. Kay ang musunod niya, kinahalang mag-antos man. Gidaog-daog, bugal-bugalan, inugbuang ang magsulti sa balaang kasulatan, magahilak, kabos. Wala man naghisgot ito, dato. Pinasidunggan. Giatiman, wala man ito. Wala yun. Nya tanawa ang nagawali, magsulod sa inyong balay, magsulod sa inyong lugar. Giatiman. Nya mo nagiingon nila man. Nagpadisdiyo sila. Dito magud mo mutuos yung amahan. O kinsay amahan ninyo? Ada rin na ay amahan. Ang problema sa atong amahan Father. ay kana musuko gyud sila ana, pero ako ang gining isulti. English. Kay ang Dios amahan karon ni suko na gyud sa kalibutan. Panay dali oh. Nagpaabot lang yun ang usa ka hari sa gisugo sa man nga siya mo protection dinhi. Tanawa gud na ninyo ang sagbot oh. Tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, bisag kung saan nimo isip, bisag saan nimo guna nganong naa magisagbot. Tungod kay wala man na sila nagdaro man na. Gusto sa Dios nga dili mainitan ang iyang yuta nga makakaon ang mga tawo na adya. Tabunok ba? Gibuhat yung tabunok ang yuta. Pero kinsa ang naguba tungod sa kaalam sa tao. Science, mga sinsya. No? Science is the systematized knowledge based on facts. Based lang sa nature. Who is God creator? Na usab, nang ingon man Ginoo nga, ayaw ninyo gamita ang inyong kahibalo nga magpalayo ka nako. Karon kung naan na hinong kahibalo, mga teknology na, wa na minoon ta. Ngayon, kung maghisgot ganit ang Biblia, mangyamiid man ang mga tao. Kunya, kung magsakit mo siya, Ginoo ko, sa balik ko, Diyos. Mo nang bulahan ka na magsakiton, kay kung masakiton ka, magsige ka, hisgot sa Ginoo. Dili na ka malibak. Dili na ka magkitaway, kay sinuwaan pa kasi ng ako, madin, no? Pero ang tikay ka, ikaw pa yung bugiro sa inyong simbahan. Ikaw mura pa kagkinsa. Sige, pagpagulikson anong mga tabos. Sige, ba hukom? Wala nang pasabot na dito sa luwas. Bisan ang seremonyas, wala nang pasabot sa lana. Kung nagbuhat ng seremonyas, wala ka nagbuhat, patay mo. Kung nagbuhat po ka na, kasi ang pare, nagbuhat mo na sila. Nagbuhat mo na seremonyas. Nagbuhat na sila. Pero wala man imong ikinabuhi. Kumbaga, ang imong gisulti, ikaw po mismo mabuhat. Kanang sa amakas ni Kristo ba nga nag-atiman? Mga itong ingon nga, ang puasa, dili puasa nga 40 ka adlaw. Di ba sa ta sa ang buot di pasabot sa puasa. Pakanon ang mga gigutom. Atimanon ang mga kinahanglan. Ya karon, nagkinahanglan man tag kaluwasan so ato ipakaon ko kamo sa pulong.
Tama gid. Una ko nagsimba kanita, ayaw mo huna-huna nga na membro na mo diha, nakahatag na mo dito sa inyong gihatagan dito, maluwas mo dili. Kay ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Gipabunalan na niya sa una oy, naagay sa padayon. Inigbali ko. Pabunalan ko sa mga anghel ang haligi sa inyong simbahan. Inyong simbahan. Tinukod man na sa tao, dugay ba mahuman gani ang simbahan na to, di ba din na? Pero nama sa Biblia, duha og tulo ka adlaw, oh. Yun, di ba, yun sa? Lumpagon ko kining inyong templo. Sulod sa tulo ka adlaw. Na? Pito ka tuig, pito ka adlaw. Lumpagon niya pito ka adlaw mo tong first, itong 7 last words. Kadlaw. Ug tukuro niya sulod sa kadlaw. Pag Sabado, di Gloria, pagkapatay niya, Sabado di Gloria, blessing sa kalayo. O pagkabanaw, banaw na unta siya. Pero nga nung sige man tag-celebrate nga, Biyernes Santo, Kada tuig man. Christmas party. Okay ra ng party po para magtapok-tapok. Ayaw gid magtuo. Napay kalagkal. Ayaw gid magtuo nga mao pay pagkatao ni Kristo. Kay kung nagtuo mo mao pagkatao ni Kristo, diha mo maghatag ra ng bulana. Oh, tama. Oh, ya gusto ka, kadara ka. Di ka magatagay. Dilipat lang mo ana sa mga negosyante. Dilipat mo sa mga hapog. Diha nino nagtapok ang mga tao nga daghan nino sa koleksyon anang adlaw. Tama gid. Mo may simba. Makaw ko. Kasi banbon mo pwedeng simba. Mo na magbuhat na sa Biblia nga magbuhat-buhat pud sila og mga importante. Nanting mga adlaw. Klaro man na. Karon mingaw na kayo. Magbuhat na karon. Ang biri na sa kita, wala na, isuri-suri na po nato na sila. Magsige sila buhat-buhat og Diyos nga kinulit sa tao, karon ilang lugar o simbahan. Yung hulgaon nila, ya mo lugar sa Biblia. Hindi, si Kristo, kung unsay na yan, naong ni Mama Mary, si Papa Jesus naong na, hinahangal sa Diyos. Patay mo na! Tistingin yung putang ng, kada ko na kung ingon niyo, tistingin yung nakanang, pasaan si Kristo ng ito, ng Dak Nazareno, na nasdalan, itong gabiin na nasdalan, imo ka ng puniton? Yun siguro. Adik yun. Kapag itong giingon ako ni Bibilin, ang buntag, tisingin na si Bening Maria, natulog ka sa simbahan, maglupad-lupad na, sa budagan ka. Kanang iyong ribunto. Dagan ni Red. Dagan eh. Dili mo kakapaniilan ako sa kinaiyanan. Kaungga pa naman, maak pa lang nangin mo dito. Ang naman sa Biblia, panitin ninyo. Kung ano na yung nagsulti, na naan niya ang ginaw, sinubo sa paniti ang binumatan. Sa to, patawag yun. Tawag yun ang gamiton sa espiritu. Wala mo na espiritu. Wala gid. Nag-ampo ta, di ba? Manilo, nag-ampo tayo padalang espiritu. Nani espiritu ng kinulit ni mo? Ikaw may na espiritu. Ang problema, ang espiritu na ani mo, kaya di bakira kasi di nag-away, di unsay espiritu na ani mo. Mano ako gisulti gid ako ni bahalag idili sa mo tuo. Kaya ako nakakita jud ko sa kaguol ni Kristo. Kaya imbis iya antang tagaag tsansa ang mga tao, nagpalayo na inon sa Dios. Kaya inyong gituan lain namang amahan. Naan may pulpito. Simba lang mo dito. Ang ilang gitudlo ng simba lang sulod sa simbahan. Dugay magani na mahuman ng gamay ninyo mga chapel. Unsa may pagin mo sa Ginoo tulo ka adlaw? Tukorin tulo ka adlaw. Karon nakadungog ka karon. Inurso ka pagkaugma. Ano mo replay ko sa akong panag mga anak. Siya may nagimala, dili man ako. Oh, kasi religyogan ko. Di pa nang magsisulti ko nga Bisaya. Natao pod ko dili ko Ginoo. Gigamit lang ko sa espiritu, wala ko naggamit. Karon dahil kay naggamit pa din no. Ako makarelate na kung pastor ano mga pare ani. Magbasa sila sa John 16. Pinanggap pa sila sa Diyos. To, magpandong na ko sa kalayo sa espiritu. Wala ko nagbunyan, di ko mga sala. Maula man gani ko mag-prayer. Oh. Tara mag-Bible ko. Di na kasi lang maulawan ng Bible ko. Nga panyo na ko gigamit. Tama yun. Kaya akong gisulti por sa Biblia. Kaya sila mag-Bible, sila maghumili. Magpotong istorya. Dito ming dapita, mag-joke-joke to. Kung saan nakatunan sa mga wala na natay Facebook sa YouTube. Kung basa na to, paminaw, follow dito. Kunya, tanawa sa Biblia nga kung gisulti wala pa sa Biblia. Gidugangan man noon ang mga propesya ining libro, gidugangan nila. Kasi gidugang nila, dito lang mo simba. Kami sinugo. Tapi ang anak sa Diyos, o nasi,
Kibuloy. Eh, tanawa karon kung naa siya ang anak sa Dios kanang wala man siya gibuhian diha sa Kulungan. kulungan. Anak na kurang nito sa Oh, una ako. Oh, nagsigarilyo ko. Kaya mo man ingon na. Dili kuno ka. Dili kuno ka mabuhat kay pa Dios Dios. Mo na nagpa-Dios pabutan-butan. Pero dili ako moinom. Ay na ko pa inuman ninyo. Kani gibuhat nako ni gihatag nako ni gipangayo nako kay parang miingon sila nga dili po Dios. Tama gyud. Gamit lang ko sa espiritu. tama yun. Kay daghang kay nag-angkon nga sila ang Dios. Silang sinugo. Di mo ko makidebate nila. Debate ko nila, yung pastor na, di ko mo debate niyo, pastor. No, pare, di ko mo debate ninyo. Kaya langay-langay lang. Sige, tag-debate. Walay makuha, di mo ng debate mo din, no? Basta, dito ko sa mga taong buta. Kay lisod kay pasabto ning taong nakakita. Lisod kay pukaw ni nagmata. Gabi nakadungog, yung sugo og kabo. Sugo ni mo sa trabaho. Ayaw na lang nito. Ayaw na lang to ninyo. Ito ang mga pare o pastor. Pero kung naa nilang kaalam, mukaon sila gahi. Okay, makabalo sa nanaligid sa kapanahonan ta karon nga naagi tao nga ang sanga ang magtatabang. Ano ako na magkurisma na ginako na hindi magkaon ka mga ano. Ay, ito. Mga kankuan na da. Lingko, wala man na nabutang sa Biblia sa una nga hindi Sa Old Testament na. Mo na sa Old Testament mo nang ipadala niya si Kristo. Papaso niya tanan. Tangon ko diha sa libro na nga hindi magkaon sa mga baboy, hindi ka magkaon ka mga ay kung buta. Naa sa Old Testament nga dili ka pakaunon anak. Unya pagkatao ni Kristo tanan nga mosulod sa imong lawas limpyo na. Oh, unsa? Mo yun sa ng Pilato. Nganong si mahalari. Nganong si Jesus nga ang iyang mga apostoles mikaon manghula ng hunaw. Unya nanambal po si Jesus sa adlaw ipapahulay. Kaya dili man pwede sa unang adlaw kung fasting yun na di makapwede. Kung sa tubag ni Jesus kung nagkinahanglan sa iyong pagkatao ugma pa ba ka magpakaon nagigutom na ang kabayo. Ugma pa ka manambal nga namat naay masakiton. Tama. Tambali yung kaugaling doktor basa yan gipapas ng tanan ang padios-dios pagtuo. Kay sa unang panahon sa Old Testament daghan sila mga dios-dios. Tanaw to si Moses. Paghawa ni Moses sa pagkuha sa pulo ka sugo, ibalik sila kulit-kulit na pod. Ilang iprosesyon. Ilang iprosesyon ang mga ribulto. Unya ang sarili buhat ron sa inyo. Dito na sugod ng revolto. Na nasunod karon. Oh, mo na. Kay ang diri magud sa naamagod sa balaang kasulatan duha ka box. Unya na mga kirubin. Na kirubin lang kirubin lang gibutang dito. Mga anghel. Dili nagbuhat-buhat kini silang mga tao nga langit nun, di ba? Igo man sila na. Mga langit nun kuno ni si San Isidro Rabador sa may gigil, anghel man na. Buhat sila anak para makasapi lang. Santos. Mas kuyaw karon. Kay kung naay mga tao nga nag-antos sa unang nga balaan pare ko nga nag-antos ko, naglakaw ko, yung ipatay ko, kitapsamasan ko. Pag abot ng 100 years, 1 century, iagi na ko nila sa ilahan na kong screening. Kunya, iagi na ko nila sa Vatican. Ipa-add ko kung pangalan dito, kay buutan ka, i-canonize na ka. Pag canonize ni mo, himo na kang patron, pastor, kanang Santos. Muna santo. Kay naman kay history, kumbaga ang nagbutang sa imong rebulto na dito, nagsunod kuno sa imong agi. Nya nagsunod ka to. Kumbaga bagi pangortahan na pug ka kay daghan siya mga followers. Labi na si San Roque, si San Vicente, daghan si Kitambalan ang nag Santos po dia katong mananambal. Nya, musugot ka to si San Roque. Nga katong nanambal nya libakira ka. Diyan. Si San Isidro Labrador, si San Isidro Labrador, ilang pag yung gibuhat, di ba, katong hapon na itong binasa sa tuloy, matag lungsod, matag syudad, o matag nasod, lain-lain ilang Diyos. Tanaw ang mga simbahan, lain-lain mga santos, di ba, mo naglibog, anak. Gani bakit kailangan? Kanino kay Diyos? Kung ako'y mamatay, kung imo ako santos, kadagang kong history, karon ng antos, gili ba kung maanak mamatay ko, niya maghimala ko, kung tambag ano to, butangan ko yung revolto. Si Pao na ko ng revolto eh. Sundang akong gibuhat. Si Mama Mary, mo na si Mama Mary, musakay sa pito ka ko niya, musuko siya. Sama muna si Abi, maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Sip-sip man na.
Sip-sip yun. Kamo na nga di ana, wa man mo nagbuhat. Tama yun. Pag santos po mo sama nila. Pag sakripisyo po mo para sa inyong santos, kasayahay ninyo Oh. Tama. Swerte kayo. Gipatay ito kana si Pedro Calonso, gipatay ko no daghang history na siya. Di man na sa pare ko naman siya mga lay. Gipatay bunal-bunalan siya sa dagat gud man na. Kay nag-antos siya, ginatan po siya. Nya katong nagluwag na nito katong nagdebosyon niya ang kinaiya sama ni Pedro Calonso. Na, gidato hinuon ka ito sila. Ayo, kaya yung kinaya. Oh, ang pare. Ang pangalan lang, Sige, ang pare. Gamit man para Ako para makadungog, amigo mo na ko ng pare. Wag yan, antos ako balay. Dako kasi lang tulog agon. Oh. Kinsa nagpatay ni Kristo? Diyan na siya kay Patsisok, sipsip. Pangalan pare. Ako na isulti gawas sa buutan. Jatag na daw po akong kinabuhi nga to sa Ginoo. Ang alang di akong ililong ninyo, mga matay pa lang mo isa. Gawa ko yung gisultian, hagbong hinoon mi, oh. Tama. Oh, unsa mo sala sa inyong paggamit sa kong gibalaniin si Kristo na. Wala man sa Biblia. Agad. Kamo mga pare, unsa mong sala? Di ba nag-ingon kamo nga dadon ninyo ang katawan ngadto sa langit? Apan kamo mismo dili mosulod sa langit. Gihakot hinuon ninyo ngadto sa impierno nga naman nagsalig naman hinuon ninyo. Tama. Hindi ana sa katilingban, gaan dayon. Yung talawang ako, gingnan ko na pa Diyos. Muad itong mga gani ko, naagi uban, masakit ang hikapon na nako. Pag-ampo ha? Ang ampo gani, buhat ha? Surrender. Sabi mo ni ampo, dili sige yung amahan mo, wako ka nagbuhat. Memorize na. Tama yun. Nag-memorize mo ni sila. O di ba, dami na sa Biblia, ito mga nabasa. Bantayan ninyo ni mga tawanan, nag-memorize mo ni sila. Matuman, gituman. Isangyaw ang maayong balita. Ako nagsangyaw sa maayong balita kaning pulong sa Dios. Ingnon og dautan. Yan sila. Yan sa katilingban. Atong katikis atong kaabag di kabalo sa San Pablo. Ulaw nun kayo. Wala sila kapasa. Sa kisang nasulit. Oy. Kung nisulod ko pagkapare. Pare na ko si obispo ko di ko. Gipugnan ko sa espiritu kay ngano. Alam ko na lang. Alam doon yun. Makaano ko ninyo maderde pag abot ni. Ha? Kainom ka kung kape ana de, atas pa dito pa ko pa lingkuro ninyo. Nga si Kristo. Ang mga apostoles nganong kabos man yung gipili. Kay ko magpili sa mga dato, tao halang doon. Siya na si Caiaphas. Si Herodes na lang si Pilato katulad yung mga tao. Pero nganong dito sa Piserpan? Ang kadali na siguro. Dali na subuon. Tungod kay ang mga kabos daghang panahon sa nagsimulan. Ang dato wala din panahon. Tama yun. Wala akong busy kayo. Muna ko sa'yo, nagpadungdungog ko niyo gahapon, kung gusto ba ni madato sila pa pa Jesus, di nagawin mo upan, nakadungog mas ili. Kung basing mapugos po mo, kinahanglan naman po, basing na pobre ni noon. Yung karon, bugiro po kayo, imbis ako mo walang baydan, nagdala po siya, ayaw po na sige, ano. Karon na, naminaw, espiritu di mandir, ngay nata.